po dyan bitihon. Dali! Excited. Mura kang giupo ko. Oh. Kadugay anak Kaya oy. sad. Uy, Zira, ayun, huwag ka nga ha. Okay, si J-Hope. Nakarealize J-Hope. Imuhan si Jung V. V mo ha? Si Y, si Z. Si J-Hope, ni Koan na baron. Ni gwapo-gwapo na Ito baron. na, ni Gwapo. Puti, mura na siya si Jack first. Hala! Sana all! Sana all. Sana all. Ako gisi ay Tifa patabang ni Tifa gisi ana say. Mike is Tifa na. Satisfying. Mukbang. Mukbang? Dugay ano eh. Naglagot sa to eh. Oh, Wow! diba? What is Alright! that? Kanay, picture. What's ni? Sige, bala. Map of the Philippines. Ulo to Aro, na, sticker! ay. Oh, lagi. Hala, ay, ako na lang na, B. Hala! Unsa ni? Ala, si Namjoon ni Muagaw. Unsa man ni, ay? Si leader ang nakuan. Pamahawa mo be rin ang cart ay cart. Hala, ka-cute, ay. Iso dirian. Sana all! Ano siya QR? Unsa na? Sige next. Taysa. Gosh. Kinsa man ni siya oy. Si MJ. Namjoon. MJ. RM. Unsa Kay na ni? Dani Para nila. asa ni? What design naman guro na? Scan gyud man nimo. Oh, scan, tapos ganon. Tanaw daw ni ko. Picture. Picture bito nga na. Aro, ate. So, sa Swan. Ooh, what Black is Swan. that? CD. Wala dito. Nya kani kay lyrics. Si Jean ay. Minabi ko ni English. Lo kay na Re ko na ni say. wala ko masabtan lagi ani. Korean. Mura na. Yo, Zaira doy. Black Swan. Asa daw? Ang version Time ko sa- kay Black Swan. Unsa ni? Grabe sa di mo bundak oy. Di din eh bundak day. Di. Unsa ka sa version 2? Okay. Unsa din ni kuan ani ko pasabot jud ninyo eh. Kani tikay if mo adto kag mga meeting sa BTS, Ang pa picture ana perma. Ah, ana din day. Mm. Stong wang. Ako man gud kay gabi no collection Ayaw ra. mang Korea. Zero nag sige pa dayon. Man na. Wala na last. Zubuk ko but Zaira. Sige na lang eh. Mara na eh. Sugo. Ibalik sod. Ibalik sa porma. CD. Sa ani unsa man sad ni? Notes. Oh, kabasa man ka. Basin dili luyo Ay, sa na English. English guro. Oh, na English. Wala Wala man. man. Yo. Ang agtan. No way. I want you, I need you, I want you, and you. Cute ani uy. Chuyos mga buhok nila, oy. Asa ba? Oh, ma'am, oh. Si Jun. Ka-cute ani nga sticker, Oh, uy. dito. Oh, no, dito kung cute ko uy. Sasagkaan ni mo papilit din. Yun eh, yun ang taguan. Collection. Cute yung sticker nila. Next Kay up, color-color CD. pa yun. Ay, CD.